naman ta sa tong probinsya niya, sakto nag 60k followers man ta. Salamat day kayo sa inyo ang mga suporta. Nya syempre mag-celebrate ta, maglitsyon lapa lang gud atong tirada nya adto na to tiradahan sa dagat. Ring dapita nagpakyaw day kog duha ka book jeep kay pertindahan na biya namong kaliwata may nang way mahabilin kay aron walay mag-uol. Ha? Hay. Nagsakit ako niyo dawata. Hoy! Nangabuang mo niya dawata ninyo. Nya pagaputi na mo sa dagat gilimpyuhan day diri ang isda ug ang lato kay aron masugdan ako na mo ang kaon kay gutom na kayo. Hoy! Nya ring dapita kay nahuman naman nila plastar ang mga balon sugdan na ako og pangadje kay mga ona. Hari atas kantoran, amin. Sangalan sama Santo, amin. Nya kayo man na magpangadjen sa pamaydugayan lang kato na tanim panit kaya ako ipakita ninyo ang pinapaka na tong kaon. Lalo. Nya kamo diha katanaw sa tong video pagkuha na mo diri ay mo kauwaw kay daghan-daghan ra ba jud may basin dili mo mabinla na mo. Nya pagkuma na mo kaon gatimpla rin kog diri tuba kay mao ni pinakalami pangpahili sa gikaon. Sayang sa tuba. Coconut juice. Red wine. Red wine. Coconut. The red wine. O ako ipakita ninyo akong tiyo na mao na ni resulta ko sa sigig inom og tuba. Lonely, I'm Mr. Lonely, I'm the body. Nya paghumanday pangaon sa tanan gisugdan day diri ang game. Kay aron jud lingaw ang celebration sa atong pag 60k followers og dala na sa ni reunion sa amuang pamilya. Nya para mas lingaw ang tanan imbis kwartahin mo ipangatag kanina lang yun ani. Og siyempre mga idol kong salamat sa kuang mama kay og ditungod niya dinhi mahitabo ning celebration. Og dire lang takotob kay wala ko ka video sa uban na hitabo kay nahubog na ko sa tuba. Sayang sa tuba. Coconut juice. Og pagpauli na mo mao din ni nahitabo basta grabe jud ay ang kalipay saglan sa jud ay na problema. Pero bahala na nang bayranan basta kay walay na unsa namo.